Ate Hubad, pwede mo pahubad sa ang damgo? Oo. Akong nakadamgo ko o nagipusil niya. Ang nagpusil kinakita sa ako niya. Gitrat ko nga. Ako'y sundo ng pusil niya. Gidagan ko hantod sa iya kong gikukod. Hantod sa naabot ko sa police station. Paano na sa police station kaya akong nakitaan kaya ako ang kauban sa trabaho. Oo. So ang imuhang damgo nga ana kay mga kabalaka. Ayaw kahadlok. Ayaw kabalaka kay ang mga problema ana agyunay mga kasulbaran sa kinabuhi. O katong motor nga nakita ana ay mga plano, mga sakit-sakit na malangan jud basta motor. Pero ana aray kasulbaran. Og mga plano moabot dugay pa. Mga sakit-sakit maayo pero malangan pa. O kadtong pusil ana ay mga lalaki nga naibog nimo. Naghandom diha kanimo. Mao nay hubad ha sa imuhang damgo. Ug daghang salamat, beautiful girl.